Maayong buntag, dalaygon ang Dios na ini nga takna sa kabuntagon, mga kaigsuunan alang sa tuang padayon nga buluhaton ato nga panimbahon. O salamat sa Dios sa inyong paghingayod og panahon aron magkahiusa kita sa pagdaig, pagsimba ngadto sa atong labaw nga makagagahom ug alang sa pulong sa Dios dinhi nga takna sa kabuntagon gangyo kantanan sa pagpanindog alang sa atong hiniusa nga mapagampo. Dalaygon og gamahanan nga Dios, takos ka Ginoo nga modawat sa tanan namong mga pagdaig, pasidungog, pasalamat bisan pa nini nga kabuntagon sa higayon nga imong gitugot nga kami karon makahiusa alang sa among nga pagdaig, pagpasalamat, pagsimba sa imong nga buhi nga ngalan. Bisan pa Ginoo padayon ako nga muyo nga ikaw magapanalangin, yan mo mga mensahe nga karon imong igat-isok sa matag kasing-kasing ni mga katawhan nga sa diin padayon ako nagapangamuyo nga imong ibubo ang langit nung kaalam sa matag usa-uban ng pag-abli sa ilang matag idulungog kasing-kasing nga kini nga mga mensahe imong pagatipigan pagaatimanon sa matag kinabuhi nga mutubo mubungas sa matag usa bisan pa imo kining pagaproteksyonan o Dios batok sa tanang gahom sa kangit-ngit sa tanang matang sa espiritu sa distraksyon sa nibilib and doubt akong ginamanduan ka south in Jesus name. Amen o amen. Pwede na maglingkod o dalaygon kayo ang Dios dili nga taknas kabuntagon sa higayon nga kita karon nagkahiusa alang sa ato nga pagdaig ug pagsimba o dili nga kabuntagon ang pulong sa Dios mao na usab ang atong mapatalinghugan aron magahatag kanato og dugang giya igsuon, dugang kalig-on labaw sa tanan ang kadasig nga kini magapabilin sa atong matag kasing-kasing ang kadasig sa pagpangalagad sa atong nga buhi nga Dios. O daghan kayong salamat sa tanan nga makaigsuunan bisan sa kalayo sa inyo nga mga gigikanan karon sa mataga puloy-anan nga nagapaningkamot aron makaabot ani nga dapit sa alang lamang sa atong nga pagdaig o pagsimba sa atong labaw nga makagagahom. O igsuon ang imuhang padayon nga pagtinguha sa pagpangalagad dili gayud kana masayang, dili kana makawang igsuon kay sama sa ato ang pagsakripisyo nini nga kinabuhia aron makabaton kita og makaani kita sa ato nga mga gitanom ingon usab ni ana ang atong madawat nga ganti nga atong maani unya pag-abot sa adlaw nga igapadayag na ang himaya sa atong buhi nga Dios. Ang matag usa kanato nagahandom gayud nga makaani. Kining pag-ani isa sa mga panahon nga atong giandaman pag-ayo, gigahinan gayud og sakripisyo aron ato ang madawat o ato ang mabatunan ang kining bunga sa ato ang mga paghago mga kaigsuunan og alang sa espiritual nga bahin sa ato ang pagpangalagad sa ato nga buhi nga Dios sa ato karon nga nagkalailahing kahimtang sa kinabuhi bisan tuod na may mga panahon sa kalisdanan na may panahon nga sulayan ang ato mga pagtuo apan kung kita magapabilin igsuon nga magmadasigon diha sa atong pagpangalagad sama sa atong nga nabatunan karon nga nakalabang kita sa mga dagko nga mga pagsulay, nakalahutay kita og ania atong nakita ang bunga sa atong mga sakripisyo ilabi na aning tigumanan karon balay alampuanan nga sa diin gitugot gayod sa atong buhi nga Dios nga kini mapabarog pag-usab uban sa inyong hiniusa nga tabang mga kaigsuunan. Ang mensahe sa Ginoo atong mapatalinghugan dinhi sa Galacia kapitulo 6 versikulo 9 pinalangga nga mga kaigsuunan. Sa basahon sa Galacia kapitulo 6 ug ang versikulo 9. Galatia chapter 6 verse 9. Kamong mga agalon, buhata usab ninyo, ay Efeso, sorry. Okay, so Galatia chapter 6 verse 9.
Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kun magmadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa bunga niini. Dalaygon ang Dios igsuon sa iyahang pulong karon nga takna sa kabuntagon nga gipahinumdom niya kanato uban sa bunga nga karon nagasugod na, no? Gihatag na sa Dios ang bunga sa ato mga sakripisyo sa taas nga panahon nga sa diin daghan nga mga pag-antos, mga pagsulay ang atong naagian o karon atong nakita ang bunga niini nga mao ang katumanan sa atong handom nga mapabarog pag-usab kining balay alampuanan. O ang tanan nato nga mga kaigsuunan, kamo mismo nga maoy bunga sa matag sakripisyo, nagapadayon ang among mga handom nga magmainiton pa kitang tanan diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Nga dili lamang dinhi kutob kanato ang mensahe o ang kaluwasan nga atong nabatunan, kundi ngadto usab sa matag kaigsuunan nato ilabi na ani nga dapit sa kadalugan igsuon nga daghan nga mga katawhan ang nagakinahanglan sa pulong sa Ginoo aron makabaton og kapsayan ang matag kinabuhi. O magapanghinaot ako nga kamo nga unang gipanagtawag, gipili gayod sa Ginoo aron mahimong sumbanan o makita sa kadaghanan ang gahom nga iyahang gipadayag nga na kaninyo nga sa inyong nasinati nga kaayuhan sa balatian, kabag-uhan sa kinabuhi o padayon nga kalipay diha sa pagpangalagad bisan tuod nagagahin kamog sakripisyo sa kalayo sa mga dapit nga inyong gigikanan karon, apan kamo ania aron padayon nga magasimba nga to sa tunga buhi nga Dios. Ug kini igsuon dili na masayang, dili na siya makawang, tungod kay moabot ang panahon nga maani gayod nato ang bunga nini. Ug karon mao nang sinugdanan sa pag-ani sa bunga sa atong mga sakripisyo. Ug kini magapadayon pagayod igsuon kung kita magapabilin, no, nga magabarog nga lig-on gayod. Matud pa diri sa ikaduhang sa unang Korinto, kapitulo 15 igsoon, bersikulo 58. Palihog ko basa sa pulong sa Dios sa unang Korinto, kapitulo 15, bersikulo 58. Unang Korinto chapter 15 verse 58. Busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Amen. Dalaygon kayo ang Dios sa iyahang pulong karon nga taknas kabuntagon mga kaigsuunan, nga ang pagpabilin nato sa pagbarog nga lig-on ug dili matarog isa sa mga kinahanglan nga atong mabatunan, ang pundasyon sa atong pagtuo. Tungod kay nasayod kita igsoon, dili na makawang, buti pasabot dili masayang ang imong mga paghago, ang mga sakripisyo, ang mga singot, mga kakapoy sa pisikal nga lawas tungod sa mga gilayon sa kalayo gayod sa inyong mga puloy-anan nga inyo pang gibaktas, no? Layo-layo pagyod ang inyong mga gigikanan aron lamang kamo makaabot dinhi sa maong balay alampuanan. Apan sumala pa sa pulong sa Ginoo igsoon, nakita na nato nga naay bunga ang atong mga sakripisyo, ang atong gipugas karon, naani na nato ang bunga niini ug kini magapadayon pa kung kita magabarog nga lig-on. Buti pasabot nga magapadayon bisan sa mga pagsulay, bisan sa mga problema, bisan sa mga kakrisis sa panahon, dili na to ibaylo, dili na to ikambyo ang Ginoo sa unsaman nga mga butang ani nga kalibutan, nga bisan sa kalisdanan, bisan sa balatian, magapadayon kita sa pagdaig ug pagsimba sa ato nga buhi nga Dios. Ug salamat kayo sa Ginoo nga sa diin nakita gayud namo ang inyong kadasig, o padayon kami nagaampo nga mas magmadasigon pagayod kitang tanan mga kaigsuunan aron daghan pa nga mga katawhan ang maabot sa pulong.
sa Dios, ang makabaton usab og kaluwasan, ang makabaton usab og kaayuhan sa mga balatian. Busa padayon diha sa pagpangalagad nga lig-on nga matud pa nga dili matarog kung unsa man nga mga pagsulay nga ihatag sa Ginoo, ang ato lamang himuon nga atong isalig diha kaniya uban ang pagtuo nga sa atong hiniusang nga mga pag-ampo ang Ginoo sa kanunay magauban kanato nga dili kita niya pagabiyaan mga kaigsuonan. O gadalay kon kayo ang Dios sa iyaha nga mensahe karon nga kabuntagon. Magapanghinaot ako nga sa diin kamo karon nga nahimong unang bunga nining ato ang mga hiniusa nga sakripisyo aron mapabarog pag-usab kining maong balay alampuanan may sama sa usa ka binhi igsuon nga igapugas sa yuta o magabunga na usab og pinilo-pilo pa nga bunga, no? Nga ang inyong kinabuhi nga nahimong sumbanan o nahimo karong buhi nga pagpamatuod sa gahom sa Ginoo makita sa atong mga kaigsuonan diri nga dapit sa kadanlugan ug sila makabaton pud unya og kadasig nga mga lagad sa atong nga buhi nga Dios. O dalaygon ang Dios sa atong pagpadayon magapanindog kita alang sa ato ang hiniusa nga pag-ampo atong itugyan sa Ginoo ang tanan nato nga mga pagpangamuyo uban ang pagtuo paglaom sa atong mga kasing-kasing nga atong mabatunan ang atong mga gikinahanglan, ang katubagan sa atong hiniusa nga mga pag-ampo. Mag-aampo kita. Dalaygon o gamhanan nga Dios, dagang salamat sa mga pulong nga padayon nimong ginatisok sa matag kasing-kasing nini mga katawhan. Padayon ako nga nagaampo o Dios nga kini nga mga mensahe dili makawang nga sama sa usa ka binhi nga kini magatubo uban sa imong pag-atiman nga kini magabunga gayod ug daghan pang katawhan nga magabalik diha kanimo Dios. Bisan pag ginolig una pa ang matag pagtuo nining mga katawhan karon nga sa diin hatagi silang kadasig ug kalipay diha sa pagpangalagad kanimo Ginoo nga maga-provide ka sa matag panginahanglanon nila bisan pa kung aduna may mga balatian o Dios, ikaw ang gamhanan nga Ginoo nga mao'y magatangtang sa tanang matang sa mga sakit ug balatian gikan sa ulo ngadto sa lapalapa pinaagi sa gamhanang ngalan ni Jesus ug padayon ka nga Ginoo nga maoy magadan-ag ug kahayag pinaagi sa mga pulong nga imong ginatisok kanunay sa matag kasing-kasing. Ikaw sab ang Dios nga kung ginasaligan nga sa diin magapanalangin nining mga katawhan nga walay hunong nagasuporta diha sa imong buluhaton nga dili masayang ang ilang mga hago, dili masayang ilang mga sakripisyo nga imo kining igabalik diha kanila sa pilo-pilo gayud o Dios nga sa diin daghan pang mga katawhan ang mapanalanginan sa ilang matag kinabuhi. Dalaygon ka nga Dios, salamat sa imong presensya, salamat sa imong gugma nga way paglubad ug karon amo kang pagabalikan sa tanan dungog pagdaig himaya ug pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios ug magapaglingkod ta alang sa atong pagpadayon.